So diha ni Kristo nini nga kabuntagon atong sayron sala ba ang pagsulti ug sulpot ug kulto sa atong isikatawo. Ang balang kasulatan ang atong patubagon ug pasultihon kung sala ba gayod igsoon. Kay nagaingon diri sa Mateo 7:5, sa lingkapaw kuhaon ang pinutol nga kahoy sa imong mata ug unya makakita ka pag-ayo aron sa pagkuha sa puling sa mata sa imong igsoon. Kini nga bersikulo mga igsoon kung atong sabton, dili ta kinahanglan mo judge or mohukom sa atong isikatawo kay kita dili man hingpit or makasasala ato sang kwaong sala or sa atong kaugalingon nga mata. Kanis Mateo 7:1, dili kamo maghukom aron dili kamo pagahukman. Klaro kayo sa balang kasulatan ang pagsulti or kulto o pasulti og sulpot sa atong isikatawo usa ka paghukom mga igsoon. Kay nag-ingon sa Santiago 4:12, usa lamang ang nagahatag kasuguan ang maghuhukom nga mao siya nga makaluwas nga makalaglag apan si kinsa ikaw nga maghukom sa imong isikatawo. Kini nga bersikulo mga igsoon, si Jesucristo lamang ang pwede nga maghukom. Kay nagaingon kung sa may angay natong buhaton na karon makatabang ta sa atong isikatawo ato silang iampo. Kay nagaingon diri sa balang kasulatan Mateo 5:44 mga igsoon, apan kamo magaingon kaninyo higugmaon ninyo ang inyong mga kaaway, panalanginan ninyo ang inyong nagapanghimaraot kaninyo, buhata ang maayo sa mga nagadumot kaninyo o pag-ampo kamo alang sa mga nagabuhat kaninyo sa dautan o nagalutos kaninyo. So may angay natong buhaton nga makatabang kita sa atong mga isikatawo mga igsoon. Nagaingon sa Mateo 5:44, ato silang iampo. Ato silang ang katong tao nga nagpanghimaraot kanato dili nato hukman. Ang paghukom mo sa man nato nga sige tagingon hingan sulpot, sitag hingan kulto apan kana nga mga paghukom dili kana maayo. Atong ipakita ang gugma nga sama sa gugma ni Jesucristo ug ato silang iampo mga igsoon. Nga unta makaplagan ang tinuod nga doktrina ug ebanghelyo. Saon man nga anaa ka sa tinuod nga simbahan, nagsangyaw ka sa pulong sa Ginoo apan wa kay pugong sa imong nga dila. Kay nagaingon sa Santiago 1:26, kanang imo nga relihiyon igsoon kawang lamang kay wala kay busal sa imo nga dila. Nasayod ko mga igsoon nga atong ikatabang, atong iampo atong igsoon ang nag-away or nagpanghimaraot kanato. Kay ang Dios kay puno sa gugma, Dios sa gugma. Asa naman ang gugma kung dili kung ato silang hukman atong isikatawo. Nasayod ko kini tinuod unta ang Dios ug si Jesucristo magauban sa matag